Day! Uy, pre! Ikaw may kasama ka niya, pre! Wala, pre! Nagpahilot tas mari, pre! Ako rin gihilot, pre! Animal ka, pre! Ato na ko, pre! Wala na kong hilot mari, pre! Ato na ko, pre! Animal! Babay, pre! Asa naman to akong bana? Ay, hapit naman lang mahapon. Wa man gihapon na uli. Kapoy sa niya. Ako na lang naghipos ani ang iyahang mga gibuwan. Maabda na sa diguan. Kay manok lawganan. Asa ka ni sige libot-libot ning tawhanan. Karon lang jud maabot ni ron ako. Mapuspusan jud ron ako aning daol. Day! Asa naman sad ka nag Abi na ko imo na ipospos na ko, day. Ha? Say asa? Ganihan ako sa pangitan nimo, pero di sa nimong dugaya, di man ka naglibot-libot ang kalibunan. Maan ba ka dihang kabaw? Kabaw! Hindi kanding. Nangita ko globe dito kay atong tunuan kay mag-utan ta. Sige, makagutan, maurang gapo, mamantay. Sugdog, kaupat kalima na lata ng panguhit mo gabi, wa magyapon kay. Sige ra kag talikod. Biha sa nimo ana. Ay sa nagunahan ng spring hoy kay watay sudaan ana. Maginagdag kog sudaan kay magtuno ta. Ay siguro na spring hoy. Lami man sige spring hoy buntag o gabi. Sus bungot kagang. Maita mo niya sa wahal. Mo ginay mo kasuk anak mo day. Magsita glalis ani ng spring hoy. Oo, sa kuton jud na basta way spring. Mo man lamas ng spring hoy sa atong kinabuhi. Mo na nagpugong sa atong edad. Biha sa kaday oy. Atong yaagi day di ba nag-spring hoy man ta ato? Kada gabi o kada udto mao na akong gusto dili kay ingon nga tagsa. Sa makare mo ato ko sa umare oy. Spring hoy naman ang kanong gano'n. Layas gadto. Kuya si paghipos aning mga kahoy ay. Asa nagkaturon akong bana? Pakuway na ko ana gikapoy naman ko. Tingnan ka kaita. Ora atong bana wa pa gyud dire. Kakuya. Napay bitana o pultahan na mo diri ang akong bana wa gyud kahipos ani. Maura gyud ni amo pultahan diri. O ani alsa-alsa. Tuog ko pahuway ko. Ay, ginoo ko ani amo sira. Ay, bana ani wa gyud taon kaayo. Buong mo sa taan sa lingan. Sabi, bana wa gyud kaayo ani. Pahuway ta ko diri. Kapoy ko. Ang Mari, kumpari, nag-away man tungod sa ismiringhoy. Si pari ko din ako mo ismiringhoy ni Mari. Haka sa di pari nyo, dito sa isang ismiringhoy yan ang Mari nga kalami pa ng Mari. Kamay mo kayo, sus. Ako palang libro. Sayon rin na solusyon ni Mari ron. Ako ismiringhoy yan ni Mari ron. Ayoko, Mari luulong kakit. Giminor kayo ni Mari kung ismiringhoy na. Si pari kayo nilakaw naman to. Kaasa to siya paingon. Sakto, penis tanan. Pila rin pag humana ng ismiringhoy. Kadiyot rin kayo sana. Mura rin ka ng fighter plane. Sirit ng agyan ni ron. To, pare. Sabi kayo si Mari kayo. Sakka isuot ng balay. Huwag pa si pare rin. Huwag siguro tumuli. Sakto rin ko si Mari rin kayo. Gusto ko lagi ko sa ismiringhoy. Gusto ko sa kong ismiringhoy. Ismiringhoy ganyan ang Mari ron. Hindi ko rin bayo ron. Sakto rin ko rin. Balay. Mari! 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 Sapa, Mari? Lalo naman ka. Ay! Na ako diri. Nakadungog mo ko ganina nga naglalis mo nga. Wanong ismin mo si pare na ba? Pare. Ay, sapa kay. Sasabihin siya. Mamatumba man. Mo nilite sa riding lore niyo. Gitulo na ni Pare. Bahala na yun sila. Ganina ba nakadungog ko nga naglalis mo ni pare kay wala ba sa ismiring mo. Ako ismiring mo, Mari. Okay ram ka ni mo ka. Okay ra ka? Okay roy. Dali ram ka ni Mari kay wala ni 5 minutos. Iwan na giniday niya. Abta ni pare. Dali on ra to. Maabdan to pare ko. Ano pa tunga to lang? Ay, what yung problema sa pare lagi dali ra kay tanan Mari. Dali on ra to. Man gusto ka sa waha kay mangita mo ng spring hoy daw na. Wa magitay sudan ani nga. Pag gusto sa spring hoy di ay. Wa ni dire basa ket kaong ko ni utanon kay gusto mo sa spring hoy. Daron. Magkaon ako ani. Mag-utan ko na pa lobe magtuno. Daron. Spring hoy di gusto niya ron. Gato. Ulit hoy. Mag-utan ko ron magtuno ko ron kay lamig kay kawag tunuan.
mingaw man kung balik. Asam to kasawa kung nangipos si nagkahoy. Na may nagsaba-saba. Sige, dali ah. Binuang da. Dali ah. Binuang laki ha da. Ano man eh? Tuwa ni laki ah. Usang gali. Day! Ikaw sama ka niya, pre! Wala, pre! Nagpahilot tas Mari, pre! Ako rin gihilot, pre! Animal ka, pre. Ato na ko, pre! Wala na ko gihilot, Mari, pre! Ato na ko, pre! Animal, Papay, pre! animal, ito sa barya. Taga, pre! Animal ka, pre. Nagpantino naman na ikukutan, pre. Imo mo nag-iuong na akong humba. Di ba kiwa na rin? Animal ka, pre.